and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Nganong ikaw pa? Kita ba istorya ng way ayo ay naunsa naman hinoon eh. Magpakabuhi ta tita. Bisan unsa pagkabugat sa ato mga problema sa mga pagsuway nga ato masugatan. Ha? Kay wa bay matulog ka Ginoo, di ba? Ang tanang problema dunay kasulbaran. Mao nga tungod og alang sa mga tao nga atong gimahal, magpakabuhi ta. Mahal nimo si Amaya, di ba? Sa bugos kong kasing-kasing o kaladong. Naraman din na. Kung mao, ayaw paghunahon nagdaotan. Bati ka na bad na. Pangayo sa Ginoo nga lugwayan pagid niya ang imong kinabuhi. Ha? Tungod og alang ni Amaya. Okay ba? Ay, Roy. Og maanda mang imong kaugalingon kay ipaniguro nako nimo nga magkita gid mo si Amaya. Bisag magpalayo ra ka. Salamat, Roy. Salamat. Ato na ko, Steph. Dili na ako magpaabot nila ang papa ug mama nimo kay siguro man ko nga dugay pa to silang mamauli. Kay manyawat pa man to silang halinan sa ilang mga tinda dito sa merkado. Ikaw na lang mahibawang musulti nila ha. Nga nagpasalamat ko nila. Oh, ay nalang pagtingog. Aron dili na mo taas pa ang atong istorya. Maapta na sa danuon ta dinhi og laing gabi. Ato na ko, my friend. Love you. Salamat kay inay ug mapatamang lakaw na usab ang imong huna-huna. Abi na kong mag-antos na sa usa ka gabi sa pagkaway tuog kay naghuna-huna ni Amaya dong. Gusto lang ako nga maputol ang imong mga pag-antos tita. Pagkadako yung swerte sa imong mga ginikanan, Roy, nga nakaanak og parehas nimo kabuutan. Ug pagkadako kang swerte unta ni Amaya, kung gihika pa sa Ginoo ang imong kasing-kasing ug nakat-on ka sa pagmahal sa akong anak. Pagkadako gyud unta na akong garbo kung ikaw pang nahimo na akong umagad. Bangag sa ilong. Bitaw. Kita, kadyo sa kaya akong ilugar ni sakyanan. Kay suway na ako sa pagtawag si Amaya. Sige, sige. May hukom na lang dayon ko mobiya sa ilang Stephanie. Bisag wa pa ko masayod kung asa ko paingon. Kung asa ko musaka. Ay, ni mo Amaya. Sahay sabno. May pagkaburingog sa kag-utok da. Muandar sa gyud ang pagkahina ni mong utok. Oh, kisa ni? Kisa ni? Hoy, tao! Kailaman. Kadaghan ba ni mong numero? Lukad-lukon pa tani mo. Mayo ni ba? Aron nga, dugay ta madakpan kung makasata. Huwag dakponon. Hain ka. Ay, salamat kay giunahan ko. Hello, oy! Hi! Wadyo ka patutag? Ano ka? Sorry. May gisulti day ka? Nangutana ko ni mo hain ka. Kita tapi. Bingo. Hain man ka. Ay, di aras daplin. Nagpailin-ilin. Yawata lang ba kining mahingin lang ang kalaay? Ay. Nindot untang magpahangin daplin sa baybayon. Kun mo na, larga. Asa man ta dapit? Sultihin lang ko. Og ipaniguro na ko nimo nga maabot ko dito sa hustong oras. Muna ko ha. Sunod lang unya na ako dito. Okay. Asa man? Kada ko ba sa hunas? Hey! Hey!
bilib gi ko si mong kaamtik na. Ikaw ba? Pakalitan man tani mo, oy. Hain mo yung mga sakyanan. As kilid anang entrance gani, bakante man. Ganihara ka? Nagsunod lang kita. Ay, mao ba? Tempa. Yay, mura magkag nanambok. Klaro ba? Uy! Nonsa man ka? Lupi pa man ni mo'y nagkap-kap og taong sadaan. Yan ang imong tinanawan. Hapit na lamang ko ni mo hubuan. Ano ka? Eh, hubuan mo noon. Kalahap sa nimo paratang, eh. In fairness, misamot kag kagwapa nga medyo may action kag pagpanambok. Minindot ang imong kutis. Flawless. Taysa, pilay angay na kung ibayad ni mo anang komersyala, ha? Tagpoy mo, tingsi lang kada. Musta naman ka, uy? Saan naman ka? Nahali na ka? Oh, ay kung ina nga sod atong taas nga panahon nga wala na ta magka dungganay kuno nga unsa na ta nagpakatanga lang gihapon ka walang gihapon kay gibirig-birigan ron aron mamingyo na ka ay na lisod man kaay magdali ta niya mga balik-balik di ba ya wa man ko mag-apura usa pa sad di man bitaw mo dagan ng simbahan ay dili lagi dili man bitaw pero mabiyaan na ka strain ay da di man bitaw ko mamatay. Mahalin pa bang ganinang kuwang pasingipon? Kay Gores na gid kayang dating? Uy, ala ka ha? Nagamit ka sa mga terms nga iyaras mga bakling ha? Bakling, guys. Naunsa na ka? O sa may imong itawag sa mga bakling nga kusog mo sunod sa mga binag-ong terms? Ay, but wala ko say ana. No comment na lang sad ko kay lisod ang masayop ko. Tuod, kumusta naman ang banda nga imong giapilan? Murag dugay-dugay gika dito sa Japan, no? Kumusta man si Lawson ibong agawon? Naa naman. Meaning ka murag gihapon? Ngano? Di ba dahil pwedeng mangita og lain kung dili magkasinabot? Unsa? Nasipihat tasad ko sa ikaduhang higayon. Ha? Iyang gihawanan na sad ang akong daan. Ay, salamat. Salamat. Salamat nga imo siya nga gikuan. Gibuhian. Ah? Kay wagi ko makauyon sa korte sa iyang naong. Wala ko ikasumpay pa, ana. Sa ato pa, samaran di ang imong kasing-kasing ron. Oto ko? Ha? Maybe kung na-develop on ta ko niya, pero lain man gud ang akong higugma. Kinsa? Kinsa man? Kinsa Amaya? Di lang ta magkisgot, ana, Roy, eh. Kaya marag, mustakag kalit ang akong dugo nga maguna-una sa... Galit, Hey, di barag man ka? Nga naman ka? Tanan na lang, una, Roy, be. Mangitatag dapit nga akong kapawayan. Kay... Amaya, okay ra? Amaya! Oh, tita, nakuyapan siya. Mangayo tagtabang. Kaditang. Amaya. Amaya. Ay, pahimutang na lang siya tarong. Kaya ako siyang pisilon dong. Naamang ko'y kamay nahibawan. Palihog ko dong. Sige. Ay! Salamat nito. Ngano niya ka? Ngano niya ka? Amaya. Bahawa! Palayo! Amaya kalma. Ayoko pakitaan ang naong ni mo! Amaya, hinahayang ang tingog nimo. Likay ang iskandalo. Gusto kang pundukan niya tas mga tao din, he? Kalma lang. Relax. Ayaw ka suko. Ayaw ka hadlok. Nalimot ka. Mama ko ni mo, Amaya. Sige na, ihilom na. Kay mo biyak na ko. Tita, asa ka? Pasag dito! Tita, dili Amaya. Sundo na ako katingalig asa to padong. Dili ba ito batang may buod? Iyag yung giputol ang atong moment. Pasag dito! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!